sa kababayan, Honorable Judy G. Amante. Good afternoon, everyone. Happy birthday, kababayan. The 10th special session, the 5th Sanggunian Panunso, City of Kababayan, Agus and Dinotis, now all of them. They start this afternoon special session with an invocation to be given to us by the Honorable Alan Asio. And this will be followed by the singing the Philippine National Anthem to be led to us by the Honorable Val. Everybody is requested to rise, please. Father God, thank you for our lives and that of our families. Thank you for the opportunities we have today to serve and live out your will. Divinely protect us from all the sickness and harm. Give us your strength that we may get through each day and that you have a purpose for us to do. Let your Holy Spirit provide in us for your guide in all our undertakings, that we may be able to make right decisions and choices. I also pours that supplications, prayers, and intercessions we made for all people, the leaders of our community and our country, that we lead a peaceful, quiet life, dignified and enduring. All this we ask through your Son, Jesus Christ. Amen. Bayang mag-ilim, perlasang silang anan, alam ng puso sa dibdib mo'y buhay, lupang hiniran. Duyan ka ng magiting sa manglulupin, di pa kasisiin sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. Maynilang ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang islap ng wataw at mo'y tagong na nagdinini, ang bituin at araw niyang kailan pag may nagdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagmay mag-aapin, ang mamatay ng dahil sa'yo. The Secretary will please call the roll. Honorable Ines Rosario M. Amante, Honorable Leo Dale A. Corvera, Honorable John Paul C. Famador, Honorable Oliver C. Bulang, Honorable Joan A. Munding, Honorable Abner P. Kagaanan, Honorable Celson A. Sanchez, Honorable Judith P. Cueno, Honorable Lovejoy B. Cambao, Honorable Alan M. Asio, Honorable Val L. Villanueva, and Honorable Christine Joy V. Bermudez. Honorable Presiding Officer, I certify the presence of a quorum. Per certification from the Secretary, this session is in quorum. We have with us also this afternoon our very own Congresswoman, 2nd District, Bagusan del Norte, the Honorable Congresswoman Angela Manti Matba. And also our beloved Governor, Governor Dale Corvera. And we have barangay officials and the rest of the guests which will be properly recognized later. Okay, the next item, the floor leader, Honorable Bulang. Thank you, Mr. Chairman. Good afternoon, colleagues. Our next order of business is the approval of our proposed agenda of the 10th special session. With that, Mr. Chair, I move for the approval of our proposed agenda of this 10th special session, 5th Sanggunian Panglungsod, City of Kababayan, Province of Agusan del Norte. Second, sa motion from the Honorable Bulang, unanimously seconded to approve the agenda this afternoon. Discussion to the motion, amendment, objection, hearing none, motion approved. For the next order of business, Mr. Chairman, we have our first and last item of this 10th special session, which is the state of the city address of the Honorable Mayor, City Mayor Judy Chin Amante. With that, Mr. Chair, I move to suspend the rules. OK,
K-roll suspended so that the Honorable Mayor can deliver her State of the City address. Roll suspended. The Honorable Mayor now has the floor. May we request the City Mayor, Mr. Chair, to approach the podium. Ang akong dahong pagtahod o pagyukbo sa atong mapinanggaong inahan sa ikaduhang distrito sa Agusan del Norte, Congresswoman Maria Angelica Rosel Amati Matba, ang atong makugihon usab nga mahan sa probinsya sa Agusan del Norte, Governor Dale B. Corvera, sa atong kasangga sa pagdumala sa pagpanirbisyo, ang atong mga tinahod ng mga miyembro sa sanggunian panglungsod nga maabtikong gipangunahan sa atong City Vice Mayor Ray G. Hamboy, mga tinahod natong kapitanis sa barangay, uban sa ilang tagsa-tagsa ka mga konseho, department heads, division chiefs, mga dinapit natong kauban sa paglambo, gikan sa mga pribado o batakang sektor, ang atong mga viewers sa social media, labaw sa tanang nagkalaing-laing sektor sa katawhang kabadbaranon nga mao'y hinungdan sa atong makugihon nga pagpanirbisyo. Usa ka maayo ug puno sa paglaom nga adlaw kanatong tanan. The impacts of the COVID-19 has greatly impaired the foundation of our society and morale of our people today, and many are clamoring for the cure that would restore the normal way of living. Many of our social programs that are on the pipeline for implementation have been deferred as a consequence to our full compliance to social distancing and regulating mass gathering. But this must not impair us from continuously delivering public service as part of our commitment to the people of Kabadbaran. We all heed to the call for the resilience and adaptability to the changes of the times as we journey towards the development we have envisioned for the city of Kabadbaran under our brand of public service delivery, serbisyong tinuray, serbisyong walay pili. For this year, as it is my second time to report to the people on what my administration has accomplished, I would like to anchor my presentations under the theme, Creating Opportunities, Embracing New Trends of Living under the New Normal Way. Ako usab gihimong sumbanan, kining maong lima kahaligi sa kalambuan, sumala sa matag sektor, ilawom sa mga musunod. Pagpalambo sa panudlanan, ug di kalidad nga serbisyo publiko. Lagsik na ekonomiya o oportunidad sa kapanginabuhian. Serbisyong katawhan para sa tanan. Kapangandaman sa isyong pangkalawasan, pangkinaiyahan o klimatikong kabag-uhan. Modernong infrastruktura o pamuhunan sa yuta. Sa pagsangon sa kabag-uhan, inubanan sa pagtugot ninyo akong mga tinahod ng mga miyembro sa sanggunian panglungsod, ang akong ikaduhang City Mayor's Report, akong ipakita kaninyo pinaagi sa usa ka pre-recorded presentation nga naghulagway sa mga nabuhat o napatuman natong programa o proyekto sulod sa usa ka tuig nato nga pagdumala isip mayor ning lungsod sa Kabadbaran. Thank you.
exactly a year ago, we have already started setting the sail that we will course through. And to this day, we have been on the right track and we are favorably reaping the expected fruits of our hard labor. Pagpalambo sa panudlanan ug likalidad nga serbisyo publiko. Una sa atong prioridad nga ato gayud masuta ang kapas sa atong panudlanan. Aron usab atong mahibaluan ang mga angay nga galastuhan. Ikinahanglan nga madaginuton kita sa atong panalapi pinaagi sa usa ka maayong pag-alukar sa atong pundo nga kinutlo bunga sa maayo ug makuti nga pagplano. Usa sa unang direktiba nga akong gimando ngadto sa opisina sa City Assessor kung unsa ang angay nga mga lakang nga pagabuhaton aron atong ma-update ang scheduled market value sa atong real property nga sa dugay na nga panahon walay nahitabong pag-usbaw o kabag-uhan sa mga balayronon. Ang opisina sa atong tigpatigayon bisan pa nga aduna gyud untay pagsaka sa nakolekta nga buhis sa una mga bulan sa tuig bisan pa ana ang COVID-19 pandemic nagpahitabo gihapon sa sunod. Temporaryong suspensyon sa pagpahamtang ug multa para kaniadtong napakya sa pagbayad sa ilang buhis. Paghatag sa lugway na makainanay pagbayad sa ilang kinatibuk-an nga bayronon hangtod sa katapusan sa tuig 2020. Ato na nga nahulagway nga ang tuig 2021 puno sa hagit hilabi na sa atong nakitang pagkunhod sa koleksyon sa buluhisan sa pagtigayon gumikan sa epekto sa COVID-19 diin tanan direktang apektado tungod sa limitado kun dili man paralisadong negosyo sulod sa pipila ka bulan. Apil na niini ang atong City Economic Enterprise and Management Office nga mao'y nagdala sa operasyon sa atong City Public Market, Terminal, City Abatwa ug City Gymnasium. Busa mahinungdanon lamang nga makaandam kita sa daotang epektong mamahimong mahitabo. Kabahin niini ang atong pag-avail sa livelihood assistance grants sa gitanyag sa Department of Social Welfare and Development. Adunay pundong 1,320,000 nga atong madawat sa unang tranche diin 151 ka mga apektadong pamilya ang makadawat og dugang kapital puhunan nga dili moubos sa 5,000 pesos apan dili mulapas sa 15,000 pesos para makasugod o bagong negosyo o mabuhi pagbalik ang naluyang negosyo tungod sa epekto sa pandemya. Tabangi ako ninyo sa pag-ampo na tugutan o hatagan sa positibong aksyon sa atong nasudnong pagamhanan na makadugang kita o dugang na muabot sa 5,000 beneficyaryo ng pailam sa second wave sa livelihood assistance grants para usab kaniadtong mga angayan pagyud tabangan nga apektadong sektor tungod sa COVID-19. Sa unang higayon sa grabe na kadugay nga panahon, gitutukan na gayud sa atong sangguniang panglungsod ang pagplastar sa organizational structures sa tanang departamento o division sa atong lokal nga panggamhanan, pinaagi sa pag-agni sa matag-usa, pagsumiti sa tukma o gikinahanglang organizational structure sa matag-opisina subay sa ilang mga mandato. Tungod niini, mas mapahitabo na kita og sistema sa pag-hire o mga bagong empleyado sumala gayod sa atong panginahanglan aron mas mahimo pa kitang epektibo sa atong pagpanerbisyo. Gumikan usab niini, atong ablihan na ang bagong mga departamento sa dili madugay ang susama sa mga musunod: Public Employment Service Office, City Cooperative Office o City Disaster Risk Reduction and Management Office. O bakalaom kita nga ato bagayod nga mas matutukan ang ato mga programang nakaalayon sa ilang mga mandato. Sulod sa usa ka tuig nga ilang pagpanirbisyo, ang atong sangguniang panglungsod nakapanday na og 1,200
107 resolutions o 77 kaordinansa. Timailhan kini nga ubay-ubay na gayod ang ilang napanday nga ordinansa o balaod nga naglangkob sa panginahanglan sa kalaing-laing mga sektor sa Katilingban. Gani man sa atong giyera kontra COVID-19, ang atong sanggunian panglungsod aktibong miduso sa mga gikinahanglang balaod nun aron hatagan og legalidad ang atong mga lihok, mapatuyo man niini ang pagtabang sa mga apektado o pagpalig-on pa sa kapasidad sa syudad sa pagresponde sa mga hagit gumikan sa COVID-19. Aron sa pagsangon sa panawagan sa paperless transaction, nag-alokar kita og pundo aron masugdan karong tuiga ang legislative process automation system nga mukantidad sa 9 million pesos. Aron mapalambo pa ang atong property and business registry records, urban planning and regulatory capabilities, atong i-implementar ang unang bahin sa atong computerization project nga diin aduna na kitay scientific approach sa pagpundo sa mga importanteng datos para sa property, business and socio-demographic survey and profiling. Kini kabahin sa atong compliance sa ease of doing business nga nakalatid sa RA number 11032. Sa dugay na nga panahon, nagkinahanglan na gayod nga mapahigayon kita og repair sa atong City Hall, hilabi na sa mga reception lobby. Aron usab maharuhay ang transaksyon sa mga kabadbaranon nga adunay katuyuan din sa atong City Hall. Aduna usab kita'y pagkabuhaton nga improvements sa opisina sa sangguniang panglungsod. May paabot usab kita og dugang pundo na nagkantidad og 500,000 pesos sa Kabadbaran City Employees Credit Cooperative o KASEMCO para dugang kapital alang sa pagpalambo sa ilang operasyon. Hinaot nga pinaagi niini masapalambo pa nila ang maong pundo para usab sa malahutayong pagpadagan sa ilang kooperatiba o pagtabang sa mga empleyado sa daghan pa nga katuigan. Panahon na nga pahitabo kita o mga lakang nga makapaminos sa atong dakong pagdepende sa atong internal revenue allotment. Kabahin sa atong mga plano, mao ang pagpalit o bagong luna nga atong magamit para bagong pampublikong sementeryo. Subo palandungon nga wala na gayod na itong mahatagi sa saktong pagtagad ang operasyon sa atong pampublikong sementeryo. Panahon na usab nga hatagan nato og aksyon ang kamahal sa yutang lubnganan sa patay karong panahuna. Kini ang takna nga ato matabangan ang mga naglisod nga makapahigayon og disenteng lubong para sa ilang mga mipanaw sa kinabuhi diin anaa nay kasiguraduhan nga maampingan ang lubong og dili na mapanamastamasan. Sa laing bahin, ato na usab na paabot sa atong kapin sa 652 ka job orders ang gratuity pay nga may kantidad sa 3,000 pesos sumala sa gimando ni Presidente Duterte. Ato usab tutukan kung aduna pa kitay posibleng mapahitabong reforma para mas mapaspas pa ang atong procurement system. Kabahin na niini ang pagpahigayon o pagpatuon para sa posibilidad sa pag-establisar o bodega nga pwedeng mag-stockpile na gitawag nato o commonly used supplies o spare parts aron dili malangan ang atong mga gikinahanglang vehicle repairs gumikan kay wala pag-i-order pa ang gikinahanglang piyesa. Pinaagi niini dili na malangan pa sa pagpadagan o balik ang atong mga daot na sakyanan na kinahanglan sa pagpanerbisyo. Lagsik nga ekonomiya ug oportunidad sa kapanginabuhian. Isip kapitulyo sa Agusan del Norte, hagit alang kanato nga mamahimo usab kitay naguna dili lamang sa mga ekonomikanhong kalihukan, hilabi na usab sa oportunidad sa panginabuhian para sa tanan isip pagduyog sa programang Agusan Up. Aron mapadayon nga makunhuran ang kaso sa mga mag-uuma manalubong sa pagbayad sa ilang mga utang sa mga loan sharks o buyer financiers, padayon kita nga nagapahulam o kapital sa organisadong grupo sa mga mag-uuma sa humay nga walay gipahamtang nga interes. Gani man, isip dugang tabang kanila, ato silang gihimo nga usa sa ato mga suppliers sa libuan kasakong primerang klaseng bugas nga atong ipanghatag sa tanan natong lungsuranon na naapektuhan sa problemang dala sa pandemyang gumikan sa COVID-19. Ato na usab gihatagan sa direktiba ang atong city agriculture nga makigsabot
sa buhatan sa City Social Welfare and Development Office aron plastaron nga mamahimo ang atong rice grower cooperative nga local supplier sa atong mga sustainable livelihood program beneficiaries ng negosyo o pagpamaligya o bugas. Sa pagkakaroon, siyam ka mga irrigators o farmers association ang atong nahatagan o loan na ilang iuli nga walay interes sulod sa 2 ka tuig gikan kini girelease sa atong panudlanan. Ato na nga napaligon ang regular nga produksyon sa abaka sa atong mga kabukiran sa Mahaba, Kalamba, Del Pilar o Puting Bato na karon mukabat na sa kalibuan nga ektarya. Sa pagkakaroon, ang atong produksyon sa abaka mukabat na sa mga musunod. Sa datos na nakuha ni atong tungang bahin sa Hunyo 2020 sa Barangay Mahaba, ilaw sa pagdumala sa kooperatiba sa kababayinan sa Mahaba para sa kalambuan isip buyer, aduna kitay 129 ka mag-uuma sa abaka na nakatanom na og 117,700 kapunuan, diin nakaharvest na kini og sobra sa 57,600 kilos ka abaka fibers. Dugang niini ni atong tungang bahin sa Hunyo 2020 ang atong Mahaba Mamanwa Indigenous Peoples Organization nakatanom na usab og dugang 4,000 kapunuan sa abaka gikan sa ayudang hinatang sa Fiber Development Authority CONFIDA ug sa mga kasingpit nga plantasyon. Sumala sa nakuha nga datos ni atong Oktubre 2019, aduna na kitay na tanom ng 48,527 kapunuan diha sa Barangay Puting Bato, diin 79 ka mag-uuma ang aktibong nagtanom niini. Aduna kitay nakuha nga datos sa nabaligyang abaka fibers nga mukabat na sa kapin 17,700 kilos sa usa lamang ka buyer. Dugang niini ang pagpahigayon sa pagpananom og 1,000 ka abaka seedlings sa hugpong ni Dato Roberto Subay sa Maysitio, Luzon ubos sa programa sa Climate Change Adaptation and Management pinaagi sa opisina sa CSWD. Sa pakigtambayayong nato sa Mamanwa Manubo Indigenous Peoples Organization, ato usab sila gipahulam og 3 million pesos diin aduna nay mukabat sa 100,000 kapunuan ang natanom niini. Apan sa karon, kasamtangan paghihapon kita na nagkulikta sa dugang datos sa mga tamnan pa sa abaka, dugang pa nga dunay uban pang mga IP groups nga may padayag usab sa ilang interes sa pagpananom og abaka. Kabahin sa atong gibuyan nga saan, sa atong opisina sa City Agriculturist, ato nagayod punduhan sa tuig 2021 ang pagpatukod sa Abaka Consolidation Center dito ibutang sa may barangay Mahaba na mukabat o dili mo ubos sa 1.5 million pesos. Kini atong gibuhat ilawom sa panghinaot nga ila usab sugdan o basiguro na kita gayon sa syudad ang mapalit sa abaka o di na kinahanglan pa mugawa sa kabadbaran ang ilang produkto. Tungod sa dakong potensyal sa atong abaka, nakadawat kita o gani na humana ang konstruksyon sa 9.2 kilometers by ang tumahaba farm to market road nga gipunduhan ilaw sa Philippine Rural Development Project PRDP sa Department of Agriculture. Aduna pa'y 20 million pesos nga Mahaba Gimnanam farm to market road na nakumpleto na usab o gipunduhan ilaw sa regular nga programa sa Department of Agriculture Region 13. Nakasikad na kita sa atong value-adding initiatives kalabot sa abaka apan kulang pagyud kini. Aduna na kita'y gitap ng mga pribadong handicraft makers na mutabang nato ni ining bahina. Gani man, aduna na usab kita'y nahay ng mga tao aron mututok ni ining bahina apil na ang pagdevelop sa kawayan para makabuhat o produkto mo pasar sa export standards sa international nga merkado. Padayon gihapon kita sa atong komprehensibong programa sa produksyon sa mga high value crops sama sa pinakbit vegetables diin ato nang mag-uuma ang nag-supply sa lokal nga merkado.
sa produksyon sa kakao dili aduna na kitay dili muubos sa 50,000 kapunuan ug aduna na kitay 3C ka mag-uuma na naghimo na og primerang klase sa tabiya gikan sa ilang abo. Ato usab ipadayon ang pagsuporta sa atong squash chips, strips ug pancit ug atong paningkamutan ng atong food processing center na nahimutang sa Barangay Katugasan marehistro na sa Food and Drug Administration. Pero bisan pa niining maong pagpaningkamot, sayod kita nga aduna pagyud kitay panginahanglan pa aron mas mapalambo pa ang maong sektor. Ato usab gihapon gipadayon ang atong programa na nakaalayon sa paglambo sa sektor sa pagpangisda o pagpamuhi o kahayupan sama sa baboy, kanding, baka o kabaw pinaagi sa pagtanyag o libreng serbisyo sama sa artificial insemination. Kasamtangan nato nga mas gidevelop pa ang atong fish sanctuary area diha sa may barangay Kalibunan pinaagi sa mga dugang infrastruktura aron masiguro og mas mapalagsik pa ang mga kalihukang may kalabutan sa pagpangisda o pagpalambo sa lokal na turismo sa maong dapit. Nagpahigayon usab kita og paddy open water dive course para sa piniling lumulupyo sa Barangay Kalibunan aron mamahimo natong kaabag puhon sa pagpreserba o pagpromote sa atong sanctuary. Sa sektor gihapon sa pangisdaan, importante nga aduna usab kita'y mga programa nga magsiguro nga aduna kita'y igo na supply sa panginahanglanon sa isda o uban pa nga mga produktong pangdagat. Inubanan sa suporta sa BFAR na Community Fish Landing Center o Jetty Port na nahimutang sa Barangay Kalibunan, ako nang gibanduan ang opisina sa City Agriculture na sugdan ang mga lakang para magpahigayon o feasibility study para sa usa ka centralized fish landing aron mas dili o sayon para kanato ang pag-consolidate sa atong mga kuwang isda ug uban pa nga produktong iya sa katubigan ug atong mahatagan ug dugang kita ang atong city economic enterprise. Pinaagi niini atong makita ang kinatibuk-ang naong ug pagpanginahanglan sa sektor sa panagat diin pwede makatabang ang lokal nga panggamhanan. Kabahin sa atong lakang nga aduna kitay duol sa sakto kun dili man gyud kini saktong datos nga atong maapil sa atong food security plan. Alayo niini ato sa gilantaw ang dakong potensyal sa produksyon sa blue crabs nga gihulat na lang ang gikinahanglan kahimanan aron ato na kining masugdan. Taliwala sa kakulangon sa koordinasyon sa matag LGU na naisakop sa Butuan Bay, hugtanon gihapon kita na nagpatuman sa atong mga fishery laws tinabangan sa atong lokal nga PNP o BFAR FLEG sulod sa atong teritoryong pangdagat. Nakadawat usab kita og duha ka fish dryer facilities gikan sa BFAR Fish Coral Project nga naa na himutang sa Barangay Kaasinan, Kalibunan ug Tolosa. Tuyo niini nga aduna kitay magamit sa pagbuhat ug buwad aron dili masayang ang atong mga nakuhang tamban hilabi na sa panahon nga dabos ang supply niini. Laing solar dryer ang gihatag sa probinsya nga naa na himutang sa Barangay Kaasinan. Malipayon kung mapaabot kaninyo nga ang atong kabaybayunan na himo na usab nga itluganan sa mga pawikan. Kauban sa komunidad, nagpahigayon kita og pagbuhi sa mga bag-ong pusang itlog sa pawikan pauli ngadto sa kadagatan. Mausab kining atong gibuhat sa mga buhing na balingan o midagsa nga sunfish o mula-mula diin ato silang gibuhian sa kadagatan. Nagapalit usab kita og usa ka four-wheel drive pickup para sa mga opisina aron mas madali nga pagpahigayon sa ilang project monitoring activities hilabi na sa hilit ng mga barangay. Isip paghatag o pasidungog sa atong mga organisasyon sa mag-uuma o mangingisda, atong ipahigayon ang Farmers and Fisher Folks Forum ni atong November 19, 2019.
sa natad sa turismo o pagpreserbar sa kulturang Pilipino. Sa unang higayon, kita sa siyudad sa Kabadbaran ang pinakauna nga LGU sa Agusan del Norte nga nakapahigayon o panagtapok o paghimamatay sa tribong mga manubo o mamanwa ilawom sa mga programang gitawag o paghihimon. Diin tumong o tuyo mao ang pagpabiling buhi sa kulturang manubo o mamanwa o ang paghimo kanila isip epektibong kauban sa pagplano para sa kaayuhan sa ilang sektor. Gani man, ato silang nahimong aktibong sumasalmot sa mga nanglabay nga kasaulugan sa atong syudad diin ilang napakita ang kabuhong sa ilang kultura hilabi na sa aspeto sa sining ug kultura sama sa sayaw, ritual, musika ug pagbuhat ug mga alahas gamit o dekorasyon gamit ang beads o guban pa. Kabahin ni programa ang pagpahigayon o beads and embroidery making workshop na gitawag o suyamto, tuhugununto na gisalmutan sa ato mga IPs gikan sa Barangay Mahaba, Puting Bato, Bayabas o Del Pilar. Diin ang ilang mga binuhat atong gipasundayag sa Miss Kabadbaran 2020 pageant o Balik Kabadbaran 2020 fashion show. Nagpahigayon sa pita o leathercraft making para sa ato mga kaigsuon ng differently abled persons para aduna usab sila'y pwedeng mamahimong alternatibong kapanginabuhian. Og isip pagpasidungog kanila, nagsugod na usab kita nga magbuhat og handcrafted mosaic manubo og mamanwa inspired miniature dolls nga pwede natong mamahimong souvenir token para sa atong mga bisita og turista diin sa atong syudad nga sa pagkakaroon gipangunahan sa handicraft section sa opisina sa City Agriculturist. Og niadto lamang milabay nga Hulyo 1, 2020, nagpahitabo kita o pagbansay sa pipila ka-interesadong partisipante na mutabang sa paggama sa maong mga manika aron makatabang sa nagkataas na merkado para sa maong produkto bisan wala pa kini opisyal nga gilusad. Ato na usab na sugdan ang unang bahin sa pagpanindot sa atong kaasinan beach. Isip usa sa atong nag-unang lokal nga atraksyon pang turismo, pinaagi sa pag-organisa sa local resort operators ngadto sa usa ka organisadong grupo diin makadawat sila og mga uniforme apan mas nindot og ligon nga cottages binuhat sa kawayan. Pinaagi niini mas mabantayan nato og klaro ang regulasyon aron mamintina ang kahinlo sa dagat ug ang kahapsay sa maong lugar aron luwas ang atong mga lokal na turista. Ato usab gilantaw nga aduna kitay katawhan nga mututok sa ilang interes sa pagkuha og hulagway ug mga maayong talan-awon aron usab mutabang pag-promote sa atong lokal na turismo. Nagpahitabo kita sa mga musunod nga pagbansay. Trainings for the Visual and Digital Arts kaabag ang National Commission for Culture and Arts, IP Community Immersion and Photography Session at Barangay Puting Bato kauban ang usa ka inilang Culture and Arts Photographer Mr. George Tapan. Ang Art Acoa Visual Arts and Photography Workshop ni Mr. Hugo Buboy Dagani Yonson, usa ka iladong kabadbaranon nga hanas nga visual artist sa kauluhan. Sa lakad sa mga tuig, nakita nato ang dakong pag-usbaw sa ato mga tourist arrivals. Gikan sa 44,099 sa tibuok tuig sa 2018, misaka kini ngadto sa 77,997 sa tuig 2019. Apan gumikan sa COVID-19, makita nato nga adunay dakong pagkunhod sa unang bahin pa lamang sa 2020 na nakatala lamang og 5,144. Sa atong makugihon nga pagtuman o pagsuporta sa mga programa o advokasiyang pangturismo, gihatagan kita og pag-ila sa Department of Tourism Caraga, isip most compliant local government unit.
ato nasugdan ang pagpatukol sa atong Tourism Information and Pasalubong Center para aduna na kita'y permanenteng pasilidad nga makatubag sa mga tuyo o panginahanglan sa tanang mga turista o mapalitan sa pasalubong human musuroy sa atong lugar. Kabahin sa Tourism Road Infrastructure Project, DOT-DPWH Convergence Program, ilawom sa Tourism Road Infrastructure Project o TRIP, ang city tourism ang mitabang pagpahiluna sa mga gikinahanglan ng mga dokumento, hinungdan nga napunduhan o napatuman ang mga musunod. Gimnanan Mahaba Provincial Road, padulong ngadto sa River Tugnaw o Baranas Falls. Sityo Saburo, padulong Mahaba Road, diin mo padulong pakini ngadto sa Subag-a o Saburo Falls. Dugang niini, giandam na usab ang mga gikinahanglang dokumento para pagpasimento sa NRJ Sanghan Road, padulong pasulod sa Ragas Farm sa may Barangay Sanghan o ang konstruksyon sa tulay o pagpasimento, padulong pasulod sa Lepanto Tunnel, New Road Junction, Comagascas, Del Pilar, Perada. Ato na lamang gihulatan nga isumiti ang pinal ug aprobadong urban and tourism master plan nga atong gikomisyon kay pabuhat sa Palafox Consultancy Firm aron ato na usab masugdan ang mga proyektong kaya nato nga pundungan sa atong panudlanan. Sa panahon sa pandemya, nakapahigayon kita og proaktibong mga lihok na nakatabang aron usab malikayan ang dili maayong epekto na nakapalisod sa pamuyo, panginabuhian ug apil na disposisyon sa tanang katawhang kabadbaranon susama sa mga musunod. Pagpahulab ug mukabat sa 2 million pesos na dugang puhunan o loan assistance sa Avancenia Beneficiaries Farmers Multipurpose Cooperative aron ilang pagagamiton sa pagpamalit ug aning palay aron galingon diin kabahin niini ang atong ipamalit para pagkaong ayuda na gihatag sa matag panimalay ning atong syudad. Mitabang kita para sa organisadong pagpanghatag sa pinansyal nga ayudang mukabat sa 5,000 pesos sa kada mag-uuma sa humay, ilawom sa Rice Farmers Financial Assistance or RFFA program sa Department of Agriculture na mikabat sa 1 million pesos. Pagplastar sa epektibong distribusyon o mga similya sa humay ngadto sa 352 ka mag-uuma nga nag-ugmad sa mukabat sa 530 ka hektarya ilawom sa Rice Resiliency Project sa Department of Agriculture. Magpahigayon o koordinasyon sa Baog CARP Beneficiaries MPC isip kaabag ang kooperatiba sa 40 ka mag-uuma ilawom sa Expanded Sure Aid and Recovery Project sa Department of Agriculture. Mukapin o kulang sa 700 ka mga pamilya na nakadawat o libreng similya sa nagkalaing-laing gulay para sa home-based gardening atul sa paghuman sa pandemya, diin 95% ang malampusong natanom sumala sa gibuhat nga validation. Sa panahon sa pandemya, abunda kita sa supply sa isdang tamban, diin naka-issue kita ug moabot sa 73 ka-auxiliary issuance of invoices. Pagplastar sa mga resikitos para sa aplikasyon para crop and livestock insurance na mukabat ug labaw sa 200 ka mga mag-uuma ug livestock raisers. Paghatag ug assistance sa mga personahe sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para sa pagpag-apod-apod sa 4,000 ka tilapia fingerlings ngadto sa 15 ka local tilapia raisers. Pagtabang sa atong opisina sa Public Employment Service sa mga apektadong informal o formal nga sektor sa mga namumuno o negosyante aron makadawat og ayuda gikan sa DOLE ilawom sa mga programang COVID-19 Advanced Measure Program CONCAMP or TUPAD BKBK nga mukabat sa dili mulapas og 5,000 matag benepisyaryo. Pagpahigayon og koordinasyon sa mga barangay nga adunay mga stranded nga foreign nationals na dipangita sa ilang tagsa-tagsa ka mga embahada aron makapauli pagbalik sa ilang mga nasod pinaagi sa mga giplastar nga sweeper flights sa Department of Tourism o Department of Interior and Local Government. Tungod kay anaa kita sa pandemya, atong gitugutan ang mga ekonomikanhong kalihukan na magpadayon bisan wala na kini sa saktong lugar. Ato kining gisabot tungod sa sitwasyon nga lisod usab nato kapugngan. Apan karon nga anaa kita sa MGCQ,
Ako na usab mangayo sa inyong pagsabot nga ato usang ibalik ang kahapsa sa tanan ug ato na hunungon ang makalihugkang iligal kalabot sa panginabuhian. Bisan sa wala pa ang pandemya, hugtano nato nga gipatuman ang pag-clear sa atong sidewalk hilabi na sa sentrong bahin sa syudad ug sa mga lugar diin aktibo ang komersyo. Kapasalamaton kita nga ang DILG National Office giila kita isip usa sa mga most compliant LGUs nga hugtanong misanong sa panawagan ni Presidente Duterte sa sidewalk clearing tungod sa gitakdang panahon. Busa, doon na nakita yung direktiba sa atong City Security and Traffic Management Task Force nga abisuhan na ang mga namaligya sa dili saktong lugar o magpahigayon o pagpanakop sa mga dili mutuman sa maong kamanduan. Serbisyong katawhan para sa tanan. Sa atong prinsipyo sa pagdumala nga nagkanayon, serbisyong tinuoray, serbisyong walay pili. Ako gyud gibarugan ang akong saan nga akong paningkamutan nga ang tanan katawhan makapahimulo sa serbisyong atong gitanyag ug walay pagpabor bisan pa sa panaglahi sa atong kinuhuan. Hinaot nga kini inyong nabati ug natagamtaman. Serbisyong katawhan para sa tanan. Usa sa atong programang gitutukan sa atong paglingkod mao ang pagpabati sa katawhang IPs ug mga rebel surrenderies sa mga hilit ug bukirong dapit aron ila usab nga mabati nga wala sila pasagdi sa atong gobyerno. Sa atong pagginabangay uban nila Congresswoman Angel Amante Matba ug Governor Dale B. Corvera, may adto gyud kita sa mga kabukiran aron mapaabot ang nagkadaiyang serbisyo sa katawhan aron agnihon sila nga di mosalmot sa rebuilding kalihukan. Sa hiniusang lihok sa atong SIPOC CDC, CADAC, City Task Force, ELCAC, nagkapahigayon kita og usa ka community immersion ni adto October 17, 2019, nga gitawag og serbisyong tinuoray, serbisyong walay pili. Migahin kita og kapin 4 million pesos diin naghatag kita og nagkadaiyang ayuda ug tanan klase sa serbisyong gobyerno para sa tanan. Ug miadto na usab October 26, 2019 sa pagtinabangay sa Provincial ug City Peace and Order Council Task Force ELCAC gikompose sa halos tanang ahensyang lokal ug national ang hiniusang misalmot sa usa na usab ka community immersion sa Barangay Mahaba para sa mga lumuluklo sa Barangay Bayang, Bayabas, Concepcion, Mahaba ug Puting Bato. Nagpahigayan kita og pagpirma sa tanang stakeholders sa usa ka commitment board diin ang tanang hugtanong gikundi na ang mga rebelde isip persona non grata sa mga nasangpit nga mga barangay. Sa maong okasyon, nag-aawhag si Congresswoman Angel Amante Matba sa katawhan nga mutabang aron hugtanon na nga maundang ang pagpadaghan o pagkuyanap sa inhorhinsya. Nasundan pa gyud kining maong immersion activity ni atong Nobyembre 15, 2019 diin moabot sa gatusan ka mga magtutungha sa elementarya o ginikanan, malipayong midawat o hygiene kits, regalo o pack meals. Kabahin sa pagpalig-on sa advokasya sa kaimportante sa rehistro, ato gayud gidala ang atong personahe sa City Civil Registry aron pahigayon og libreng rehistro para ni adtong mga IPs nga wala gyud marehistro sukad. Sa unang higayon, nagpahigayon usab kita sa programang Give Love on Christmas Day. Diin iduaw kita sa mga IP conflict areas o vulnerable communities sa may barangay Mahaba o Puting Bato kung asa duol sa tulo kagatus kakabataang IPs ay nakadawat og mga duwaan, regalo o pagkaon aron mapabati kanila ang diwa o kasadya sa pagsaulog sa Pasko. Alang sa patas o balansing pagtagad sa ubang usab nga sektor, nagpahigayon kita og kalihukang nagpakita sa atong pagpangga ngadto sa atong mga CAFGO. Gipahitabo kini sa may barak sa 29th Infantry Matatag Battalion o 29th IB sa may Barangay del Pilar ni atong December 15, 2019. Kauba ni Governor Dale B. Corvera na hitabo ang kalihukan ilawom sa temang
pagpasalamat o pagsaludo sa sakripisyo sa matagkaa alang sa malungtarong kahusay o kalinaw para sa kalambuan. Paabot kita usab sa matag-usa kanila o food packs, isip regalo, pasalamat. Ang proyektong serbisyong tinuoray, serbisyong walay pili, mao ang atong lokal nga bersyon sa community immersion alayon sa implementasyon sa mando ni Presidente Duterte ilang sa Executive Order Number 70. Aron usab, makapaabot kita og pasalamat sa tanan natong 505 ka mga barangay tanons ni atong milabay nga Pasko. Mipaabot kita og tag 500 pesos matag-usa isip ilang dugang insentibo alang kanila sa ilang pagsiguro sa kahapsay o kalinaw sa barangay. Kabahin usab sa mga nabuhat sa atong City Peace and Order Council ang paghatag og protective gears o paraphernalias, apil na ang mga office supplies para sa atong mga CBOs o sabada. Ilam sa akong administrasyon o pinaagi sa atong hugtanong panawagan para batukan ang ginadiling droga. Nadeklara na gyud kita isip usa ka 100% drug-free city sa National DILG. Tungod usab sa aktibong sipok, ilam sa atong pagpangulo, atong nahatag ang atong gisaad nga yuta isip kabahin sa atong counterpart aron makatugod kita sa bag-o, mas dako ug mas modernong kabadbaran PNP station nga hapit na mahuman ug magamit sa atong kapulisan. Sa atong manindot ng mga gihatag na suporta o programa, kita gihatagan sa mga musunod na pag-ila. First place, Most Child Friendly LGU of 2019 sa Provincial Child Friendly Local Government Assessment, City Municipality Category, diin i-qualify po kita isip usa sa Most Child Friendly LGU sa regional o national levels nga wala pa na-award kanato tungod sa COVID-19. Dugang niini nga napili kita isip first place sa search for PWD Senior Citizen Friendly LGU of Agusan del Norte nga gihatag kanato ni atong December 3, 2019 sa May Balangay Hotel. Tungod niini, padayon kita nga nagtagana sa dakong pundo para sa mga programang nakatutok sa maayong pagdako o paglambo sa atong kabataang kabadbaranon. Ang buhatan sa atong City Social Welfare and Development mao ang gitahasan sa pagpahitabo niini hilabi na kay kining mao mga programa gipaluyuhan na og mga ordinansa sama sa Child Teen Congress, selebrasyon sa Child's Month matag Nobyembre, programang nakatutok sa community intervention, diversion og center-based rehabilitation para sa mga children in conflict with the law or CICL. Ang atong regular nga mga kalihukan og suporta ilawom sa Daycare Services Program na naglangkob sa 41 ka daycare centers. Ang atong gitanyag nga special education assistance para sa children and youth especially difficult circumstances og children with special needs, komprehensibong programa para sa mga street children, supplemental feeding program ug ang pahalipay sa kabataan. Ang pahalipay sa kabataan atong ipalapdan pinaagi sa pagdubli sa pundo gikan sa 1.5 million pesos ngadto na sa 3 million pesos aron mas daghan pa ang mga kabataan nga mahatagan sa pahalipay gikan sa 1,500 ngadto sa 2,500 nga mga kabataan. Apil usab niini ang pagpanghatag usab og pagkaon sa maginikanan nga nag-assist atol sa actual na programa sugod ni atong naaging tuig 2019 ug ipadayon kini sa sunod pang katuigan. Padayon usab kita nga nagsuporta sa programang nagkaalayon sa pagpalambo sa kahimtang sa atong mga kabatan-unan sa mga advocacy campaigns, scholarship program, skills training program sa TESDA, values and formation, apil na ang katungod nga mahibaluan ang atong mga balaudnon o ordinansa. Capability building on leadership skills o daghan o ban pa isip pagsiguro nga andam ang atong kabataan sa mga daghang hagit nga gisagubang sa ilang henerasyon, taliwala sa kamoderno sa teknolohiya ug sa kakomplikado sa pamuyo karong panahuna. Usa sa pinakadakong pahat sa atong tinuig nga budget atong gigahin ngadto sa atong college scholarship program nga tag 15,000 matag semester matag eskolar. Wala usab kita malubad sa atong pagpangga
sa atong mga differently abled persons, ng syudad, o gani man, ato gihapon nagisuportahan tanang programa na nakatutok sa pagputeher sa ilang katungod o kaayuhan, isip usa sa maabilidad nga sektor sa atong katilingban. Kredak ang pundo atong gitagana para sa ilang pension program o educational o livelihood assistance. Padayon natong gihatagan sa importansya ang pagpreserba sa integridad o kalig-on sa pamilya ilawom sa atong family welfare program o nagahinusab kita og pundo para sa atong comprehensive coverage on social health insurance para sa atong 3,300 ka-indigent nga kabadbaranos. Lahi paniini ang gikagubtang social amelioration program nga atong malampusong napadugangan ug mas dugay na nga pantawid sa Pamilyang Pilipino Program. Lahi paniini ang gikagubtang social amelioration program nga atong malampusong napadugangan ug mas dugay na nga pantawid sa Pamilyang Pilipino Program kon for peace. Bisan sa ginagmay, nakagahin gihapon kita og pundo para sa atong komprehensibong programa ilam sa Women Welfare Development Program. Diin ining bahina nga ako gayud nga padayon nga gimanduan ang CSWD nga mas makapahitabo pa og dugang programa na makabenepisyo o makatabang sa atong mga solo parents, hilabi na sa mga inahan nga maupay, nagpakaamahan sa ilang mga anak. Kay kini para kanako, usa ka kasinatian na diin adunay dakong pahat sa akong pagbati, isipin yung mayor. Bahin sa Sustainable Livelihood Program, kung SLP, daghan sa mga grupo sa kababayinan nga atong gitabangan diin padayon gihapon ang operasyon niini. Sa pagkumpleto, atong gipadayon pagpasidungog ang nahatag sa atong mga katigulangan sa pag-ukmad sa kaugmaon sa atong syudad. Niadtong hamtong, liskog ug balanti pa ang ilang salabutan. Busa aron pagpabati kanila sa kaharuhay sa kinabuhi sa ilang taas na nga Panginoon. Ato gigisiguro nga mapahitabo ang komprehensibong programa nga gituyo para kanila sama sa pahalipay ni Lolo ug Lola, pa-birthday ni Lolo ug Lola, mortuary ug medical assistance, Marson Award, social pension for non-pensioners, senior citizens health and wellness program ug daghang uban pa. Sa unang higayon, ug isip kabahin sa kabaguhan, ang atong gibuhat, nasugdan na nato ang tinuod na nga cash ug dili lamang cheque ang formal na gitunol sa matag Marson Awardee aron di na hatagan pa sa kalisod ang atong benepisyaryo kay pa-encash ang gasa nga iladawat gikan sa syudad. Ato usa pagatun-an ang posibilidad nga mas mapaugsan pa ang edad sa atong mga lolo ug lola nga maka-avail sa Marson Award aron pud in town ila gud matagamtaman nga maggasto nila ang maong insentibo nga naa pa sila sa kaliskog sa panglawas ug tinaw pa ang ilang panunduman. Isip atong suporta sa kabag-uang ipahigayon sa pamaagi sa pagtudlo gumikan sa COVID-19 pandemic, nagpaabot gihapon kita og pundo sa DepEd Cabadbaran City Schools Division sama sa mga musunod: reproduction of classroom worksheets, teaching supplies allowance. Ang atong mga personahe sa City Health Office isip maoy nangunang frontliner sa COVID-19 response. Padayon gihapon sa pagpahigayon sa mga regular niini nga programang pangkalawasan nga pwedeng mapahitabo bisan pa man sa pandemya. Mapasigarbuhon kita nga sukad 2012 nagpabilin kita nga zero maternal death. Sa programa sa nutrisyon, padayon nato nga napakunhon ang kaso sa malnutrisyon ni syudad sukad sa tuig 2016, 2017 o 2018. Hinungdan nga niadtong Disyembre 2019, gihatagan kita og pag-ila sa Department of Health diin nakadawat kita sa Golden Tara Award. Ato nausab nga natunol ang ato magisaad nga tabang sa milabay nga tuig aron mas mapanindot pa ang serbisyo sa atong Cabadbaran District Hospital pinaagi sa mga bag-ong ekipong medikal ug dugang nga mga lumilihok nga naa nag-duty sa maong pasilidad sama sa 5 ka units na cardiac patient monitoring device, hospital medical beds, 10 ka ECG machines, 12 ka lead, 1 ka heavy duty suction machine, 4 ka buok nga ophthalmoscope, 1 ka operating room light, medical supplies,
vitamins and supplies o rehabilitation sa parking and landscaping sa Kabadbaran District Hospital. Apil na nini ang dugang ng 41 ka job orders na reswelduhan sa syudad. Ilam sa atong Health Facilities Enhancement Program na kumplito na sa pagpatukod ang atong Barangay Health Station, birthing facility sa may sitio Pirada, Barangay del Pilar, gikan sa Department of Health. Ato usab gihatagan og bili ang kahalang doon sa naambag na kaayuhan sa atong gagmay nga lumilihok sa atong kabaranggayan. Ang kaniadtong 600 to 800 nga honorarium sa atong mga barangay health workers o BHW o barangay nutrition scholars o BNS, ato na isirado kini sa tag 1,000 pesos matag bulan. Susamang lakang ang ato usab nga ipahitabo sa atong 14 ka mga barangay fish wardens sa atong isaka nga tag 2,000 matag bulan. Aron usab paglikay nga magpahisulabi kita sa pagpamayat og sakyanan, pinili lamang gyud base sa prioridad ang atong gipalitan og bag-ong sakyanan. Ug para sa mga opisina nga pwede nang i-plaster ang ilang panginahanglan nga mogamit og sakyanan, mipalit kita og duha ka sakyanan nga naa gibutang sa pagdumala sa opisina sa mayor para magamit sa tang opisina nga pwede magkinahanglan. Sa laing bahin, wala na tud damha nga ang mga nakalinya na nato nga mga regular nga programa para makapaabot og serbisyo og kaayuhan sa atong katawhan. Wala nato mapahitabo, gumikan kag gibawal pa ang dinaghan nga panagtapok sa katawhan og gaobserba na kita og hustong social distancing. Kapangandaman sa isyong pangkalawasan, pangkinaiyahan o klimatikong kabag-uhan. Wala gayud kita maluya sa makanunayong pagpalihok sa atong City Anti-COVID-19 Task Force na diin akong gipamunuan para makabuhat sa komprehensibong plano pagbatok sa COVID-19. Bisan wala pa ang pandemya, mapasigarbuhon kita nga ang atong syudad na paligo na gyud ang kapasidad niini sa Disaster Emergency Response. Atong CDRRMO nga mao'y nagdumala sa Kabadbaran Emergency Response Team, aktibo sa kanunay sa pag-responde sa matag tawag, hilabi na sa panahon sa emerhensya o aksidente. Ato na gyud pinapalig-on ang abilidad sa atong mga responders pinaagi sa kanunay nga pagbansay o BLS trainings. Sa pagkakaroon, nagtagana kita og 33 million pesos para sa phase 2 sa atong nasugdan na nga konstruksyon sa atong City Evacuation Center. Dugang usab niini ang atong pagpalit og usa ka rescue vehicle, usa ka high-end og duha ka ordinaryong ambulansya para padayon kita sa pag-responde sa emerhensiya. Niining tuiga, wala pa kita nakaila sa COVID-19, ato usab gilabanan ang hulga sa pagkanan sa sakit nga African Swine Fever, kon ASF, ngadto sa mga kahayupan, particular sa baboy, hinungdan nga adunay dapong pagkalugi sa maong sektor, gumikan kay kinahanglan na pamatyon ang tanan na nataptan sa maong epidemya, aron dili na makatakod pa. Isip atong proaktibong lakang, istrikto kitang napahigayon o checkpoint pasulod sa atong syudad, hilabi na sa pag-monitor sa posibleng paglabay sa mga delivery trucks, karga ang mga piggery products gikan sa Davao City. Mapasalamaton kita na natapos ang mga epidemya sa baboy na nagpabilin kitang luwas. Pagasugdan na nato karon tuiga ang establishment of 500 hectares Sumag-a rainforest aron pagbalik sa atong kalasangan aron maminusan ang epekto sa climate change sa atong lugar. Aduna kita gitagana nga 20 ka hektarya nga pagatamnan o mga endemic o native trees sa sitio Sumag-a Barangay Mahaba nga nagkantidad og 2 million pesos din makahatag kita og trabaho ngadto sa 60 to 70 ka mga taga-tribong mamanwa isip dugang ka panginabuyan nila isip mo ay gitahasan nga mo ariglar sa pagpatubo nga malahutayon sa mga tinanom nga punuan.
ang pandemya tungo sa COVID-19, katalagman nga wala nato mapangandami. Sumala sa datos, papasalamaton kita nga as of this reporting, wala pagyud kita may abot sa napulo ka positibong kaso o walay local transmission nga nahitabo. Gani man sa ira nato nga daghan sa maong kaso gikan ni ato mga local stranded individuals gikan sa Cebu. Kabahin usab sa atong pagpangandam, mao nga nagpalit kita og usa ka drone service nga heavy duty o top of the line gayon aron magamit nato sa ato mga aerial view monitoring o video capture sa panahon na nagkinahanglan kitang makita ang kalapdon sa kadaot ng epekto o kahimtang sa komunidad human sa bagyo o ubang pang katalagman. Hapil na niini ang paggamit ini isip usa ka public address system diin pwede kita makapahibalo o makapanawagan sa publiko sa panahon sa emerhensya o pampublikong seguridad. Wala gay kita maluya sa mga frontliners o support volunteers aron walay makalusot sa atong kaso na dili nato mahatagan sa saktong aksyon. Sukad pagsugod ug hangtod karon nga anaa pa kita sa pandemya, nagpahitabo kita sa mga mosunod. Pagplastar sa 24/7 control points sa tanang strategic boundaries sa atong syudad sa pagtinabangay sa mga personahe o volunteers aron ma-regulate ang tanan nga mosunod sa syudad niadtong giilawom kita sa enhanced community quarantine. Pagbugna ug incident management team aron sa mas epektibong sistema sa pagresponde sa maong pandemya. Pagbutang og rapid testing facilities sa may barangay Suriano Covered Court aron mas dali ug diretsong mapailawom sa rapid testing ang tanan nga nagkinahanglan ipailawom sa maong prosesong medikal aron pagsuta sa pagkuyanap sa maong kagaw. Pagtagana sa mga mosunod nga eskwelahan, Kabadbaran City National High School, La Union Senior High School, isip quarantine facilities para sa mga mapailawom sa mandatory 14-day quarantine. Nagahin gud kita og 2.5 million pesos para himuan ang sulod sa Barangay Cabinet Covered Court ug usa ka Ligtas COVID Center Temporary Community Isolation Unit diin ang 1 million nga pundo para niini gikan sa panudlanan sa probinsya sa Agusan del Norte sa kaayo ni Governor DLB Corvera. Ato kining gibutangan sa kompletong kahimanan apil wifi para sa mga i-quarantine. At tulad sa atong formal nga paglusad sa mga isolation facility ni atong July 20, misaad na usab dugang pundo nga 1 million nga pesos si Governor DLB Corvera para sa pagpatukod na usab og usa ka dugang isolation facility sa may covered court sa barangay Bayang. Nagbuhat usab og temporary isolation units ang atong mga kabarangayan nga adunay igong luna nga pwedeng magamit. 100% aktibo ang atong mga barangay health emergency response teams o BHERTs sa pagpahigayon og monitoring and contact tracing activities kauban ang atong licensed health workers aron dali ang atong case identification og intervention. Pagpahigayon og regular disinfection sa mga lugar diin daghan tawo aron luwas kini ginabuhat kini sa lawom nga kagabion diin mingaw og walay tawo sa kadalanan. Pagpahigayon og barangay based control points aron usab nga mismo ang barangay ilang makontrol ang pagsulod o gawas sa mga tawo sa ilang barangay. Pagbuhat og hotlines para sa pagtabang niadtong mga anaa sa sitwasyon sa kalisod, pagkabugnot o depresyon gumikan sa pandemya, pinaagi sa usa ka mental health and psychosocial support services through telecounseling. Ang tanan nato nga kabaranggayan nakaandam gyud og ilang kaugalingon relief packs gamit ang 30% sa ilang BDRRMF quick response fund gamit usab ang pinansyal nga ayuda gikan sa probinsya nga mikabat sa tag 50,000 pesos. Nakapamalit sila og dugang kahimanan para batukan ang COVID-19 o pangdugang nga ayudang pagkaon para sa ilang katawhan. Nakapahigayon ang lokal nga pagamhanan sa syudad og tulo ka hutong sa relief mission pinaagi sa paghatag sa mga mosunod. Unang bugso, 5 kilong bugas o relief packs. Ikaduhang bugso, 1 sakong bugas sa matag pamilyang non-4-piece o sa recipients. Ikatulong bugso, 2 sakong bugas para sa tanan nga panimalay mapa-4-piece man o sa beneficiary. Pagpanghatag sa 500 pesos per day hazard pay for frontliners
actually working panahon sa enhanced community quarantine. Ang atong sangguni ang panglungsod nagpasa og balaod nun nga maghatag og pinahaom nga insentibo niadtong mga pribadong individual nga milihok isip COVID-19 volunteers sumala sa gitakdang gidugayon sa ilang palibreng pagserbisyo nga dili mulapas sa kantidad nga 5,000 pesos matag usa kanila. Gamit ang gri-align nga pundo sa City Peace and Order Council or SIPO, nakapaabot kita og ayuda nga tag 2,000 pesos isip agi og pasalamat sa dakong tabang og sakripisyo sa atong mga volunteer be hurt aron nga masigurado nga ang tanan nato mga barangay luwas og walay wala mabantay nga kaso sa COVID-19. Ato kining gidugangan og grocery packs para usab aduna sila dugang supply sa pagkaon nga mabitbit sa ilang pamilya. Pagpahitabo og libreng sakay para sa katawhan sa matag barangay alang kaniadtong gitugutan nga makagawas para makapamalit og pagkaon, medisina o uban pang mga importanteng panginahanglan gumikan sa paralisado man ang pampublikong transportasyon. Pagpanghatag og duha ka bugsong pinansyal nga ayuda nga tag 1,000 pesos ngadto sa tanang kabadbaranon nga rehistradong motorized tricycle driver nga muihap og kapin sa 1,500 ka mga drivers. Paghatag usab og ayuda sa atong mga nagpabilin nga mga sikad-sikad drivers na tiwala sa kadugay na sa panahon, padayon pa nila nga gibuhi ang sikad-sikad isip mo ay pinaka-orihinal na pampublikong transportasyon sa kabadbaran. Ang atong Sangguniang Kabataan Federation nagpahigayon usab og pagbuhat sa daghang face mask nga ilang giapod-apod ngadto sa tanang kabarangayan ug sa atong mga frontliners para sa ila usab nga seguridad. Dugang gipahigayon sa atong SK Federation ang Adapt a Senior Citizen Program diin nagahatag sila sa libreng assistance sa atong mga lolo ug lola na dili makagawas aron mangumpra gumikan sa pandemya. Gamit ang regular nga Shelter Assistance Program, ilang natabangan kato mga senior citizens nga wala pagayod taon tarong kapuy-an nga mapaayo ilang balay aron usab luwas ug haruhay ang pamuyo panahon sa pandemya. Nag-establishar usab kita og atong kaugalingong kusina nga mo'y muluto ug muandam sa pagkaon og snacks sa atong mga frontliners og quarantine patients diin dako kita og natipid nga pundo kung kini atong gihimong regular nga catering. Dungagan pa sa mga buutang individual o mga grupo nga nagpaabot usab og libreng pagkaon. Ato gyud gisiguro nga well accounted ang atong paggamit sa pundong hinatag kanato sa nasudnong pagamhanan ilawom sa programang Bayanihan to Heal as One Act. Apil na niini sa pagpamalit og ayuda para sa apektado ng komunidad, mga kahimanang magamit sa pagresponde sa mga kaso sa COVID-19 sama sa biosafety cabinet, portable x-ray machine, chemical analyzer machine, 4 ka units na non-contact facial recognition device with automatic hand sanitizer, 11,500 kabuok na rapid test kits o uban pa nga ang pipila niini kasamtangan anaa nato gibutang sa City Health Office. Nagpahigayon kita og compliance monitoring sa tanang itugutan na maka-operate na pagbalik ang mga establishmento o negosyo ug ato usab gimarkahan kung pila lamang ang itugutang kapasidad na makasulod na dili masupak ang mando sa social distancing. Regular ang atong pakigpulong sa atong mga department heads o division chiefs, mga kapitan, frontliners ug uban pa nga mga stakeholders na kaoba nato aron batukan ang pagkuyanap sa COVID-19. Sa laing bahin, aduna na usab kita napalit na luna isip usa sa mga settlement para sa atong mga ibalhing lumulupyo o kasamtangan nagapuyo sa may kilid sa suba dinha sa barangay City Size 2 ug 3. Gani man ni ini lamang buwana ako uban sa dakong suporta ni Congresswoman Angel Amante Matba nakapahigayon na og initial nga dialogo isip maoy unang lakang aron makumbinsi ang katawhan na mubalhin sa gitakdang panahon gumikan kay ang maong lugar din kasamtangan nagtindog ang ilang mga balay sulod sa Ismet busa anaa kini sa usa ka danger zone. Dili na nato hulatan pa may sama kita sa Cagayan de Oro City sa panahon sa Typhoon Sindong. Anaa na sa procurement stage ang atong site development sa atong 2.3 ka ektarya nga resettlement site nga mukantidad sa 13 million pesos sa may barangay Kumagaskas para sa atong mga informal settlers sa nasangpit nga barangay diin 181 sa 282 nga lumulupyong pamilya ang atong mabalhin. Kabahin na niini ang pagbuhat sa road net
network, embankment, drainage system, apil na ang water and power lines aron kompleto na kini sa kinakahanglan nga resikitos para sa usa ka resettlement site. Aron usab na ato mas mapahimuslan ang kaanyag sa maong lugar, ato kining inanayon na i-develop base sa aprobadong plano nga atong gikomisyon sa Palafox Consultancy ngadto sa usa ka recreational and lifestyle park nga makadugang atraksyon ug mapalambo pa ang potensyal niini isip usa ka destinasyon sa turismo. Kung inyo usab nga makita, anaa na kita sa paghuman sa atong phase 4 sa comprehensive drainage system project nga gisugdan sa panahon ni Mayor karong Gobernador Dale B. Corvera. Usa-usab sa medyo nakahatag og kahaso sa katawhan karon, ang kasamtangang road rehabilitation project dinha sa may rotundang bahin sa Barangay Dusi. Kung inyo mabantayan, dili gyud patag ang maong dalan ug gani man ubay-ubay na ang disgrasya dihang dapita, busa ato kining giaksyonan isip usa sa unang entrada pasulod sa sentro sa syudad. Kabahin sa mga dakong proyekto nga atong prioridad nga tutukan, mao ang pagpahigayon sa usa ka feasibility study para sa komprehensibong city sewerage ug water system. Dili malimod nga aduna na gayud pagkawala sa abundang supply sa mainom nga tubig. Ang kanhing gipasigarbo natong abundang tubig sa Kabadbaran kaniadto, inanay na nga nahimong kabahin na lang sa Sugilanon sa atong kagahapon, gumikan kay ang realidad nagpakita nga nagkahinay na gayud ang tubig sa Kabadbaran. Atong panghinaot na kung unsa man gani ang mamahimong sangputanan aning tanan, makalaom kita sa positibong suporta sa atong mga katawhan, gumikan kay sayod man kita unsa kabililhon o importante ang tubig sa atong adlaw-adlaw nga pamuyo. Modernong infrastruktura o pamuhunan sa yuta. Mga pinalangga kong kabadbaranon, akong panglantaw ang usa ka syudad nga andam sa kabag-uhan dala sa modernong kalibutan, diin anaaka nato ang mga kinahanglan infrastruktura nga muagdi pa og dugang kalabuan. Magdugang kita sa pagpamalit og bagong ekipong pangkonstruksyon para karong tuiga, sama sa duha ka units na 10-wheeler dump trucks, isa ka unit na brand new loader o isa ka brand new 6-wheeler dump truck. Aduna usab kita gisaad nga palitong heavy equipment nga atong itunor sa atong Armed Forces of the Philippines nga anaa na kaistasyon sa Barangay del Pilar. Sa pagkakaron, papasigarbuhon ko nga mapahibalo nga ato na nga nasugdan ang ubay-ubay sa mga proyektong atong gisaad sa atong katawhan sa milabay nga tuig. Ato na nga mas napanindot pa ang kahayag sa atong Rizal Park. Apan sa atong nabating kahayag, nakita usab nato ang panginahanglan pa nga i-repair usab ang mga gubang bahin sa maong parke. Uban sa mga proyektong infrastruktura nga ato nang nasugdan o gisugdan na o nahuman na ang pagpatrabaho, mao ang mga musunod: construction of drainage canal at land transportation terminal, installation of street lights along city streets, installation of street lights along national highway, construction of centralized material recovery facility, construction of riprap dike along Kalibunan Creek, Painitan, Tobalia, Musa, establishment of intra-city biking jogging lanes along Kabangasan Creek, repair and improvement of city gymnasium, construction, repair, rehabilitation of city supermarket, construction of sanitary landfill, phase 2, construction of city welcome marker, repair and improvement of city abattoir. Gisugdan, pagatiwason o pagasugdan na usab ang mga musunod nga mga proyekto nga atong gisaad para sa atong mga kabarangayan nga mao ang mga musunod: construction of manpower development center sa Del Pilar National High School, completed construction of Kalibunan Elementary School multipurpose hall, establishment of Casoses Manpower Development Center phase 3, rehabilitation improvement of Norcases multipurpose hall, construction of daycare center at barangay site barangay 4, completion of multipurpose hall and evacuation center at barangay Kauswagan, construction of second phase sa Concepcion covered court, 100% na nga kumplito ang installation of street lights Purok 1 to Purok 5 at barangay Kaasinan, concreting of Purok 7 to Puting Bato National High School Road, concreting of Barangay Road at Purok 4 Barangay Tulusa, installation of water system level 3 Purok 5 City sa Barangay Antonio Luna, installation of level 3 water system in Barangay Kaasinan,
completion of two-story barangay hall and concrete perimeter fence, Barangay Unsi. Sa tuyo nga paligon sa atong kabarangayan ng ilang kapas, na mamintin na ang kalina o kahapsay sa ilang lugar, ilang ipunduhan ang installation sa CCTV cameras sa siyam kabarangay sa syudad. Kauban sa maong katuyuan ang pagbutang og street lights ng mga proyekto dinha sa barangay, mo'y atong giduso nga punduhan sa upat ka barangay sama sa Sanghan, Eluna Provincial Road, Purok 6 to Barangay Kalamba Proper, Purok 3, 4 6, City of Utso o Purok 1, Padong 3, Barangay Mahaba, gamit ang pundo sa Peace and Order Council. Dakong pundo sa atong panudlanan, atong gigahin sa pagpamalit o kayutaan na atong mga gamiton sa nagkadaiyang katuyuan para sa atong syudad o para sa atong mga kabarangayan na hatagan niini. Maabot sa 7 hektaryang yuta din na nahimutang sa May Pandanon, Barangay Mabini, diin mo'y atong mamahimong pagatukuran sa atong City Sports Complex puhon. Atong gipahiluna ang pagpalit sa 8 kalunang kayutaan para gamiton ng resettlement site para sa atong informal settlers nga naa sa musunod ng mga barangay: Kumagaskas, Concepcion, Mahaba, Antonio Luna, Kalamba, Mabini, Puting Bato o Poblacion Gis na mikabat sa kapin 13 million pesos. Sa laing bahin, atong buhion pagbalik ang Children's Park aron atong madasig pa ang mga nagtubo na itong kabataan na musalmot sa nagkadaiyang outdoor activities o dili lamang pagpundo sa ilang panimalay na kababad sa mga dulang dala sa bagong teknolohiya. Usa-usab sa atong prioridad na makapahimo na kita og mas dako, moderno og mas maanindot na City Gymnasium. Labaw pa niini, wala na gayud kita'y dakong luna nga iyagi pa ng iyahan sa syudad para makapahigayon kita og mga dinagkong outdoor activities, hilabi na sa panahon sa kapistahan, kasumaran sa atong pagkasyudad, kalihukan sa pagpaugnat sa kusog ug uban pa. Busa ato kining i-appeal sa atong planong pagpatukod ug usa ka City Sports Complex diin kumpleto na kini sa mga nag-unang kahimanan aron dinhi na pagasalaugon ang halos tanan nga klase nga kalihukan sa atong syudad. Atong sabton ng Caraga State University Kabadbarang Campus mas gipalapdan pa gitanyag na kurso ug serbisyo hinungdan nga dili na susama kasayon para sa syudad nga mohulam ug mogamit sa maong lugar sa tanang panahon. Sa nasangpit ko na sa unahan, ato nang napalit ang maong yuta sa May Pandanon, Barangay Mabini, natukuran nato puhon sa atong City Sports Complex. Ato na dahil pagkasugdan ang Site Development Plan aron masugdan na usab pagtukod ang mga pasilidad base sa panginahanglan. Ang atong proaktibong panglantaw uban sa sinsiro o makugihong pagdumala mao lamang ang hinagiban nga akong kapasalig kaninyo. Sa akong pagbalik lantaw sa kagahapon, wala gid nako nga gidahom nga akong maabot kining maong oportunidad nga makapangalagad kaninyo. Dugay ang panahon sa akong pakigbisog, mao na nga akong ipasalig kaninyo nga dili gid ka musayangan na inyo akong gipiyalan sa iyong pagsalig na dumalaon kining atong pinalanggang kabandaran. Ugos, mga kaigsunan kong kabadbaranon, taas pa ang dalan nga atong pagalandason para sa atong mga gipakadamgo nga mabuhat ug mapahitabo sa syudad sa kabadbaran. Ning pandemya nga atong gisagubang karon, nagpabilin ang akong hagit nga hugtanon kitang musanong sa mga angay ug normal na nga tulumanon nga kabahin na sa atong pamuyo ilawom sa new normal nga sistema. Duyugi kami ning panawagan para sa kaayuhan ug kaluwasan natong tanan diin taliwala sa mga nahitabong positibong kaso sa COVID-19 sa atong syudad. Wala pinabuhi nga makalas. Labaw sa tanan nga dili na kini mukuyana pa. Sa tanang kaayuhan nga atong natagamtaman ug nasaksihan sa unang tuig sa akong pagdumala isip mayor ning syudad,
dili ako mohunong pagpasalamat sa mga miduyog kanako. Dili ako mohunong magpasalamat sa mga miduyog kanako. Aron makabot kini nga kalampusan, hilabi na sa mga musunod. Sa akong si Silno. Congresswoman Maria Angelica Rosella Matimatba. Sa paghatag sa iyang dakong pagsalig, pag-iya o suporta sa akong kapasidad. Nga iyagad kong gawas nung gipalupad nga mapaila ang akong kaugalingon o sa serbisyo nga kaya na kong mabuhat sa katawon. Sa atong maabdikon, nga governor, mayor, nga nagpangga po sa ato, Governor Dale B. Corvera. Sa natibuk ang kusog sa sangguniang panglungsod, nga gipamunuan sa atong Vice Mayor Ray G. Amboy. Sa atong 31 mga kapitan sa kabaranggayan, kauban ang ilang tagsa-tagsa ka mga konseho o sa tanang lumilihok. Sa atong mga matag, sa atong mga nangulo sa matag departamento o dibisyon sa atong lokal nga panggamhanan, sa atong mga grassroots stakeholders, civil society organizations, sectoral organization, business groups, religious leaders, Deep Ed Kabadbaran City Schools Division, rural based o farmers organizations, fisherfolk organizations ug sa tanan nga anaa sa ubos nga sektor sa atong katilingban. Sa mga men in uniform gikan sa AFP, PNP, BGMP, CAFGO, ubang national agencies, mga korte, mga pribadong ahensya o organisasyon. Sa tanang mga empleyado sa syudad, mapa-regular, contractual o job order. Sa akong mga suod nga higala, nga uban kadako, sukad pa ni atong nangandoy pa lamang kita, nga makapanerbisyo sa katawhang kabadbaranon. Kaninyong tanan, dili matukib ang akong dakong pasalamat nga sa inyo mga ginagmay o dinagko nga ambag para sa kalampusan sa akong pagdumala. Wala gid ko ninyo gihikawan, gani man mas hugtanon ninyo akong gisuportahan. Labaw sa tanan, sa tulo ka importanteng bahandi sa akong kinabuhi, ang hinungdan sa akong pagpaningkamot, sa akong tulo ka anak, sa inyong pagsabot sa kanunay, hilabi na karon nga dili ko ninyo makauban sa tanang panahon
tungod kay aduna na kita hilaing responsibilidad nga ginabuhat para sa katawhang kabadbaranon. Hinaot nga inyo usab makita nga kabahin na kini sa kinabuhing amante. Ligasiya nga gibiling kanato sa inyong lolo o lola. Kini ang kapalaran nga dili na gyud nato pwedeng talikdan. Balikon ko pag-usab kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Usa ka tuig na ang milabay, ug usa na usab ka bag-ong tuig sa pagpanerbisyo ang akong pagalandason. Awhagon ko kamong tanan nga padayon nako nga duyugi sa inyong suporta ug pagsalig uban sa panabang sa atong labaw nga makagagahom. Akong ipasalig kaninyo nga padayon ang serbisyong tinuoray, serbisyong walay pili. Padayon sa paglambo kabadbaran, padayon sa pag-uswag katawhang kabadbaranon, daghan salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Rules restored. Mr. Chair, our next order of business is the Sangguniang Resolution number 2020-110. We acknowledge the significance of the City Mayor's report, Mr. Chair, as our guidance for whatever legislative actions that we will be undertaking in the future. And so, let me move for the approval of Sangguniang Resolution number 2020-110, entitled A Resolution Adopting the State of the City Address of Honorable Judy Chin Amante calendar year 2019-2020, highlighting the previous year's performance of the city government of Kabadbaran and the current year's various economic and social interventions pertaining to the city's fight against COVID-19 pandemic. Second, there is a motion from Honorable Bulang, unanimously seconded. Discussion to the motion. Amendment. There being none, said the Sangguniang Resolution number 2020-110 adopting the state of the city address of the Honorable Mayor, Honorable Judy Chin Amante, is hereby approved. Thank you, Mr. Chair. There being no other matters to be discussed, let me move to adjourn today's 10th special session. No objection? None. Session adjourned. Mr. Chair, we have with us today the two pillars of the province, the Honorable Congresswoman Honorable Maria Angelica Rosdel Amante Matba and Honorable Governor Dale B. Corvera. They will be delivering their respective pieces, Mr. Chair. To start off, may we call on the Provincial Governor Honorable Dale B. Corvera to deliver his message. The Honorable Corvera, please. Ako sang tangtango ning akong shield o mask kay hanga kay istorya kung naa kay shield na binagnay mask. Pero abi ninyo kining akong shield, duhay purpose ani. Usa para sa virus, ugang usa basig dunay gwapa nga muhawok nako. Ako pong gitangtang ang akong mask para makakita mo nga ang inyong gobernador puwerte di ay pong gwapuha. Akong pagtahod sa pinakagwapa nga congresswoman sa tibuok Pilipinas, Congresswoman Angel Amante Matba, tanawa nahulog akong face mask, akong shield, pag-ingog gwapa. Uy, Mayor, ayaw in town, Mayor. Of course, ang ato pong gwapa, buutan, makugihon o maluloyon nga mayor sa siyudad sa Kabadbaran, Mayor Judy Chin Amante. Ang ato usang gwapo, playboy, nga busy mayor sa siyudad sa Kabadbaran, Vice Mayor Ray Hamboy. Nga nung nangatawa man mo,
ang mga gwapo o gwapa usab nga mga sakop sa sangguniang panlalawigan. Apang lungso di ay, kay syudad man di ni. Mga department heads, mga kapitan, mga barangay leaders, mga bisita, maayong hapon ka natuntanan. While I was listening to Mayor Judy, samtang naghilak siya, lain po dang akong gibati. Kay gani man si Mayor Judy, sa panahon nga iyang gi-offer ang iyang kaugalingon nga mahimong mayor sa atong syudad, daghan ang nangyamid tungod kay wa mutuo sa katakus ug abilidad sa atong mayor. Ug karon atong nakita kung unsa katakus si Mayor Judy nga nahimong mayor sa atong syudad sa Kabadbaran. Ug niini nga punto akong pasalamatan si Mayor Judy, uban ni Vice Mayor Hamboy ug mga konsehal, mga department heads ug tanan nga naglihok nga mahimong insakto ang pagpadagan sa atong syudad amid the coronavirus o COVID-19. Ang Kabadbaran City was steered not only responsibly but also beautifully under the leadership of Mayor Judy Jean Amante. I cannot also deny nga lain pud akong gibati because akong madumduman ang gitawag nato og libaong nga daan samtang nagpaingon kita nga mahimong syudad. Upat katuig kitang nakigbugno dito sa Supreme Court ug sa mga hiniusang pag-ampo sa atong katawhan nahimong nagmalumpuson ang atong paninguha sa mga kabadbaranon nga mahimong syudad ang lungsod sa Kabadbaran. Di na ko malimtan mga kaigsunan kung unsa kalibaong ang daan ng atong gisubay. Apan ako kining ibutang na lang gayod karon plastado nga paghinanok sa history sa Kabadbaran tungod kay karong orasa mo deklarar ako mga kaigsunan nga wala ko magmahay nga nahitabo kadto tungod kay ang Kabadbaran karon anaa sa maayong kamot under the leadership of Mayor Judy Amante. Kining tanan nahitabo mga kaigsunan tungod sa panaghiusa. Nahitabo kini tungod sa strong ligon nga liderato ni Congresswoman Angel Amante Matba. Nahitabo kini tungod sa hiniusa usang pag-ampo sa mga kabadbaranon nga mahimong usa ang atong syudad sa Kabadbaran. Mga kaigsunan, isip inyong gobernador ug isip usa ka kabadbaranon usab. Kaming duha ni Congresswoman Angel Amante Matba maghiusa sa pagsuporta o pagtabang nining pinangga namo nga syudad. Dili ko makalimot nga ang panlantaw sa Kabadbaran, ang inyong vision sa Kabadbaran, ang atong vision sa Kabadbaran, nga mahimong administrative and commercial center o Pagusan del Norte. Nganong naghisgot man ta nga mahimong administrative center o Pagusan del Norte tungod kay ang Kabadbaran mao ang kapital sa Agusan del Norte. O samtang naa ko diha sa Kapitulyo, isip inyong gobernador, I am trying my best nga ma-resolve ang dakong problema sa atong Kapitulyo sa Sanghan. O gani man, muingon ko ninyo, pipila na lang siguro kabuwan gikan karon masulbad na ang problema and eventually, true to the word, Kabadbaran will be the administrative center o Pag-usan ko ninyo. O gani man mga kaigsunan, ang atong provincial police office mo-transfer na po diya sa Sanghan kay duna na sila'y luna nga 2 hectares diya sa atong site sa Kapitol. So pag-abot niini nga panahon,
Mayor Judy, your hands will be full tungod kay muasinso na pag-ayo ang syudad sa kabadbaran. Og samtang kaming duha ni Congresswoman na adiha sa amo karong mga gikuptan ng mga posisyon, kanunay kaming mag-iusa, magtabang nga mulambo pa ang syudad sa kabadbaran. Ug ani man ako na lang pong hisgutan, kay nahisgutan ganina, hopefully by August, ang atong project nga 82 million for the upgrading of Sanghan Luna Kalulutay Kalamba, magasugda na. Aron gyud ang atong kabadbaran, nindot pa gyud ang sangputan ni ini. Di ko magdugay tungod kay gusto ko maminaw ni Congresswoman Angel Amante Matba, daghang salamat, maayong hapon kanatong tanan. Now we will call on the Congresswoman of the 2nd District of Agusan del Norte, Honorable Maria Angelica Rose. Sorry lang, mahadlong magumatakdan ko kung mga anak ko dagmay pa. Okay, ladies and gentlemen, I'd like to greet each and every one of you. I was very emotional listening to my beautiful sister-in-law and no less than Judy Chin Amante. I wish, you know, honestly, this is not really a joke. Honestly, my eyes could be used by my brother to see how beautiful you are. Kiba ko ka, sister, love is lovelier the second, third, fourth time around. You have to always remember that. Habang may buhay, very good mga kapitan, habang may buhay, may pag-asa yun. But before I continue, I'd like to greet you. I'd like to greet my very, very, very handsome seatmate, of course, no less than Governor Dale Bukinga Corvera. Vice Mayor Ray Hamboy, is that a COVID effect? You have a very nice mustache. Maayo kay pagka, mura siya gidrawing. We were talking about it, ha? Pero guwapo siya. To all the city councilors who are here right now, to the barangay captains, barangay officials, to the department heads of the city of Kabadbaran, to all the friends, and my friends as well, of my sister, and to Saf Carl Mendoza, to our chief here in the Sir, galing mo talaga, sir. Nasolve ni mo, sir. Itong problema na ito nga namatay nga bata. Sir, I salute you for doing that as well. Sis, I was listening to all your programs and I was talking to Governor Dale and I was saying to myself, who would ever believe, and I myself did not also believe, that you came in a package and when we opened you, it was not a Pandora's box, but it was a package full of gifts. I did not realize that you really had the capacity to be able to govern Kabadbaran City when, you know, your training was very different from how we grew up. But probably I surmised that your love for my brother was so great that the kind, you know, the way we were brought up, it was somehow imbibed to your spirit. But you did. Kani masukugis man LP sa ko ani, but you did better than him, my God. Munang gusto na ako makitaan kanya. Honestly, mga kids, unang gusto ko kuan espikweno sulti itawgis man LP tawgigyot istorya, ha? Because I will be, you know, you're like a daughter to me. I'll be so amazed that you have done so well. But of course, I'd like to acknowledge that this would not have been done without the support of you. I will not anymore give the adjective that Governor Dale said, but it is really with your support and all of you. See how langa, listen na, you have said this because Governor Dale has said this himself. Nothing really beats when everybody works towards a common goal. Tinuod man ni Sultis kong sister-in-law. Of course, it was a very hard climb. Maniwala ka lang, murag din ako kasabot if you will be able to achieve it or not.
because it, that's how difficult it was. Pero, Nanelia, kanipon ang ako yung na-learn in life. The harder is your climb, the bigger importance you really give to the goal that you have achieved. Lagi mangguna ka ng dali ratanan sa imo ni abot kesa gipaning kamutan gyud nimo para maabot siya. Because once it's in your hands, because I saw it, my sister, I saw it how she did it. When it was in her hands, she showed to all the disbelievers that she is capable of leading us. Nagapakpak, pod mo kay tinuod ba yagi di akong gisulti yun. To be very honest with all of you, I do have a mixture of emotions facing every one of us, my fellow kabadbaranos, this very moment. Because, you know, one hand, we are in a very celebratory mood. You know, we are so happy. We have so many things that is happening right now in the city. Knowing that today we are celebrating another milestone, it's another birthday. On the other hand, we are also facing a grim reality that really have turned our lives upside down and that has altered our future permanently. The COVID-19 pandemic that we are currently facing is threatening to ruin every fabric of our society. And you know, let's admit it, there are times we all feel helpless and vulnerable against its mighty onslaught. What we face is really an unseen enemy where every blow is lethal as any imaginable catastrophe mankind has ever experienced. That even the fad of classroom analogies do not apply in describing the enormous hazards that we face right now. But you know, unlike in a classroom or in a cinema, we are always told, when there's a fire, you just go to the fire exit. But this time around, there are no fire exits. The pandemic does not offer us the same relief until a vaccine is found and effectively developed. We have no way out from the fangs of this deadly plague. All that we can do is hope that we can keep away from it, to face it even if it is unseen, for we have nowhere to run and hide. And this is where the dilemma comes in. You know, sis, we cannot really hide, Vice. You know, go even if there is fear in our hearts, we cannot hide because as leaders, so much is really expected from us. The hope of our people are anchored on how we deal with this pandemic. Having been gifted with our electoral victories, we are all politically and socially mandated to uphold the welfare of our fellow kabadbaranons, even at the risk of exposing ourselves to the danger. We are all called to make ourselves willing to commit the ultimate sacrifice, and our people, please listen, our people expect nothing less. To be unwilling to commit is to abandon our duties. And our people will be served better if we just instead step down and allow others with heroic intent to take over our lofty purchase. Leadership is not really a walk in the park. Sometimes, ang outsiders would think, anak, as we were Buddhist, na wow, congresswoman siya, wow, mayor siya, wow, vice mayor siya, wow, governor siya, right? Wow, gining tanan, kung di ta mo trabaho. But when we commit ourselves to the kind of leader our people expect, the kind of leadership, indeed,
it is a very difficult climb. Our predicament right now has really forced our society to tread uncharted course. Kapitan, naama kita tanen din. My sister, you are so rich in the city. Kada kanyo project. I was even calculating. Govdale, pila man itanan Govdale. Piting datu agad nila Govdale, no? Tatugid kayo ni city. But, remember, because of this pandemic, there were certain commitments we gave our people during the electoral process that we are not able to deliver right now. Because we simply had to, our budgets had to be changed. The money, even in Congress, well, I have to admit this. Di siguro inanakad ako ang natangtang sa ako, pinatangtangan ko. Remember, in cabinet, we were supposed to build a very nice port. But priorities must be set. Survival of our people must be of utmost importance. Kap, muna mo hangyo ko kada usa nato. Apil ang mga opisyal sa barangay, apil ang mga trabahante, labi na ang mga department heads, apil tang tanan. Dili, wala pa ko'y makita nga kahumanan ani. Pero, ang atong mga tao, naglantaw, naghangad sa atong tanan nga kita ang muhatag og kagawasan sa kapitos nila og kanang gitawag nato in English, hope. Sa tanang changes, everybody is really affected. Business people, ordinary people. This is now my appeal to each and every one of us. We are so fortunate that we are better off compared to so many of the Agusanons and Kabadbaranons for that matter. We have to live more on... Langga, listen to me, ha? Gifted mangyud ta, blessings abound. Pero sa kalisod karong panahuna, dili mahimo nga ilaparo nato sa atong mga tao ang blessings nga niabot unya sila naglisod. Langga, nakasabot mo sa ako, langga. Maglabat mangyud akong ulo. Nipalit mo bagong sakyanan. Unya pila na natabang ninyo, ala bisag iutang pa ninyo na. Unsaon na to? Ang akong pasabot, simple yun. Leadership calls for the ultimate sacrifice. And such ultimate sacrifice, you should also be very sensitive to the people that we serve. We are not here minus them. We will never be called honorables minus the people who believed in us. Before we show how comfortable our lives are, we have to also show to them when they make sacrifices, we are there at their beck and call. Lisod yud, no? Listen to me. Lisod yud. Dali mudagan, lisod maninood og trabaho. Pero, looking at the brighter side, naa magyud rason nga nung gibutang ta diri gyud. You know, sister, that is really destiny. Kay, I would always recall how people, of course, that's how politics is really played, how people put you down because they always say, who is she? Wa siya nakahuman compared to this. Pero langga, kanigod ang biggest lesson gud ako sa kinabuhi. Wala gud na sa nahuman nimo, naa gud na sa imo kasing-kasing ang panerbisyo.
Kaya nga, sis, di ko gusto nga mavirusan ka na ako. Because I will tell you all, in all honesty, I have my own biases. Because I have been here for so long. So many battles I have fought, I have been hurt, I have won. Mura ni siya lang ka og Battle of the Titans. When you have been betrayed several times, you know, the hurts develop a certain kind of kana ganing usaha, your heart becomes hardened. Whenever I see the beauty of young leaders who are here the first time, and the idealism you possess, and the sincerity that you exude, it gives me hope. Nga oo nga, no? I was once like that. I should bring back that ang panerbisyo wala gyoy piliun kay para gid na sa tanan. I learned from you as well. Langga, maniwala ka. Ako ra isa, kibaw ka gof, magbalik-balik na sa ako. Kay murag ako utok, mag-away-away man. Murag na ako'y in my own mind, vice, na ako'y away. Kasi madumduman ako ang akong hiubos. At the same time, madumduman po na ako ang mga nabuhat ninyo that made really people happy. So at this point in time, with all these challenges we are facing, muhangyo ko sa atong tanan. Muhangyo gyud ko. Kung maayo na ta, kinahanglan, extraordinary pa ang kaayo ang atong buhaton karong panahuna. Subot pa sabot, you have done well. Saludo gyud ko, vice. Saludo gyud ko sa inyo. Pero, pwede ba nato i-times 10 pa to? Nga nung suti mo ko ani? Kap. Kung dili man kun mo maayo sa ground, ug ineffective ang inyong leadership, tinudan na nilang ka, please listen to me. Di na tuhuna-huna ng 2022. Kung ineffective mo, ma-ineffective si mayor, ma-ineffective si gov, ma-ineffective pod ko. Ang tao lang ka, dili gyud nato gyud i-underestimate nga dili sila makasabot o makailan nato. Maniwala gyud mo. Kita lang ng mga tao, langga, maganahan ko magtanaw sa atong kapitan sa mahaba. Kapitan, naunsa naman ka, mag na-COVID naman imong buhok. Dili, listen ha. Langga, sorry. Sis, ipanggutom na ba mo? Sis, listen, good. Listen to me. Listen. Anak ha, listen good. Please. Ang tao nato, let's not underestimate, they don't understand. Ang mga tao lang nato, sobra kataas ang respeto nato, nga dili ta nila insultuhon at ubangan yun. Pero makita nila yun, makaibalo. Kung, kanis kapitan, kaugalingon raman niya po iyang gibuhi po, siya ramay na arang-arang, mga kaon kalima, kaunom sa kaadlaw, kami din hi, gipambitok na naman, pati bitok na naman, isurrender na, tinunan na yun. Kibaw ka mga konsihal, makaingon ta, nga kita, makita ta nga, murag wala lang, hi. Pero wata kay balu, unsay nasa utok nila. Inana ka marespeto ang mga katawa nato. Pero, dili nato sila abusuhon. Kay mas ulaw man kun maabot ang panahon, lang nga taas na gyud nino, pero I'll take this opportunity, kay mag-uulman ko. When we come knocking at the doors and asking again for their votes, ug wala ta nagtarong kasi kita pamalit og mga ayong butang, langga mauaw ta, maulaw kit ko. Kay, listen, ako piming kwintahon, kung nipalit ko og ani, pila ka tao na ka ang ako natabangan. Correct? Personal ni mong kwarta yung gagamit. Pero we took the role of leadership. Dili ba, baliko na ako as leaders, we have to make the ultimate sacrifice for the people who voted for us. Di na mo maningog, pero tinudanay, hindi ako lang ka. Kanang usahay lang ka, no mo nagkabuhian ko,
kabuhian ko because I will know, makahibalugit ko what is happening in your barangays, what is happening all over Agusan. Makahibalo ko kung na ay mga leaders who take advantage of such dire situations nga ang ilang bulsa lang, ang ila pong ipatambok. Langga, makahuna-huna, agad ko, Lord, pasaylo, agad ko, Lord, no, kaya di man maayo. Pero usahay ko, asa man yung COVID, uy, unahon na lang pununta ni sila. Kaya ana, makahuna-huna ko, ana. Why? Because I am embarrassed. Sis, Vice, City Councilors, we said this. Governor and myself come from Kabadbaran. Nalipay ko mus ni Sultis Gov nga mutabang itsyag maayo. Di na lang nato ni kadaghay na mati. Basin na mati taga Buenavista, taga Nasipit, taga Ubalo, makaibaluman sila. Pero magsabot big duha sa kaduuban pang matabang namo sa gusto niyo yung mahitabo. Pero anak, anak, you also promise us. This is not only an 8-hour job. This is a 24/7 job. Because we cannot divide our bodies to show how thankful we are to be given this opportunity to serve our people. Please, multiply our thanks through the good work that you do for the people of Kabadbaran. So, daghan kayong salamat, sis! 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 Congratulations, God, with all my heart. You know, life is never perfect. You go through struggles. But my God, you know, because you went through the fire, you became a brilliant diamond because of it. Congratulations and happy birthday to Kabadbaran. Hi, Manuel P. Pwede ba lang ga? Ipakita niya. Di ba na yung Facebook si Manuel P? Pwede ba ipakita? Ito kasi amigo ni Manuel P. Tawag is Danila. Tapos, ikuan ba? I-post? Amigo ba mo Manuel P? Vice? I-post ba? Kay basibag sa iyang COVID-COVID ka, hindi ba nakalaag-laag si Manuel P? Basi kadaad lang, magtanaw lang siya sa imunaw. Mubalik siya diri. Di lang na ito padagano na sis. Ato lang inon nga, Manuel P. Bantay sa bata? Bantay sa apo? Bata lang, langga, listen, nothing is permanent. Not even estrangement is permanent. We should just always have an open heart to accept destiny. Remember that, destiny. Humana magkita, no? Humana magkita, hindi formal. Kasi gusto magbalik sa mga LPG si Judy. Kaya pagkakay lang. Murag di man sila gusto, sis. Pasaylo ako. We would like to extend our heartfelt thanks to the numerous individuals who graced today's State of the City address. We have the Honorable Congresswoman, Honorable Maria Angelica Rose de Liamante, Matba. Governor Honorable Dale B. Corvera. City Mayor Honorable Judy Chin Amante. City Vice Mayor Honorable Ray G. Hamboy, City Councilor Honorable Ines Rosario A. Amante, City Councilor Honorable Leodale C. A. Corvera, City Councilor Honorable John Paul C. Famador, Honorable Oliver C. Bulang, Honorable Joanne A. Munding, Honorable Abner B. Cagaanan, Honorable Celson A. Sanchez, Honorable Judith P. Cueno, Honorable Lovejoy B. Kimbao, Honorable Alan M. Asho, Honorable Val L. Villanueva, and Honorable Christine Joy B. Bermudez. The punong barangays of the different barangays in the city of Kabadbaran. Let's start it off with the Barangay 1, Honorable Emenil L. Dizon, Honorable Lolito P. Akaak of Barangay 2, Honorable Luzmindo C. Magarin Jr. of Barangay 3, Honorable Socorro R. De Leon, Barangay 4, Honorable Angel Brian Oy Degani, Barangay 5,
Honorable Felipe Chi de la Victoria Jr., Barangay 6. Honorable Ninita L. Hapson, Barangay 7. Honorable Georgina M. Mortola, Barangay 8. Honorable Darwin A. Katarig, Barangay 9. Honorable Norma B. Alviva, Barangay 10. Honorable Jose L. Likigan, Barangay 11. Honorable Val L. Villanueva, Barangay 12. Honorable Ignacia L. Cuevas, Antonio Luna. Honorable Paulina N. Hamboy, Bayang. Honorable Jovert Y. Sardenas, Barangay Bayabas. Honorable Charito J. Paler, Barangay Kaasinan. Honorable Rinaldo P. Montajes, Barangay Cabinet. Honorable Juni Biki Boy, Barangay Kalamba. Honorable Bagani M. Doltra, Barangay Kalibunan. Honorable Jumar B. Mindaros, Barangay Kumagaskas. Honorable Renato B. Upong, Barangay Concepcion. Honorable Akresha D. Camarin, Barangay Del Pilar. Honorable Alvin G. Pahit, Barangay Katugasan. Honorable Elcita J. Fugoso, Barangay Kaoswagan. Honorable Baltazar V. Maceda, Barangay La Union. Honorable Florencia S. D., Barangay Mabini. Honorable Delino S. Dilabahan, Barangay Mahaba. Honorable Joel B. Imbalsado, Barangay Puting Bato. Honorable Rinaldo M. Lapot, Barangay Sanghan. Honorable Evangeline C. Racines, Barangay Soriano. And Honorable Shalimar B. Lagare, Barangay Tulosa. We also have the attendance of our different office heads from the different departments of the city government of Kabadbaran, the CLGOO, DILG Kabadbaran City, Ms. Anabella O. Cadigal, the SP Secretary, Ms. Nilia T. Albaran, the City Treasurer, Ms. Maribik S. Tautuan, City Assessor Designate, Ms. Marianne B. Jimenez, City Accountant OIC, Mr. Julius Undoy, Acting City Budget Officer, Ms. Elena M. Olivera, CEMO Manager, Mr. Bernard M. Ladaga, Engineer Ludivina M. Gaid, the City Engineer, the City Building Official, Engineer Celso S. Dilabahan, City Health Officer, Jose Saldi R. Sicote, City Administrator, Attorney Ryan J. D. Lim, City Civil Registrar, Ms. Maria Jean M. Chi, CSWDO, Ms. Josephine S. Dimoral, City Veterinarian, Dr. K. V. Andalan, General Services Officer, as also the HRMO Designate, Ms. Judy S. Mahinay, City Agriculturist, Ms. Maria Arceli C. Soria, CCPDC OIC, Engineer Bernard Paul C. Tianyo, City Tourism Officer, Ms. Tiara Julia M. Santos, CAIPO, Mr. Erwin G. Mora, the Peso Manager, Mr. Estilito O. De Vera, City Environment Division in Charge, Engineer Eva M. Milan, the City RRMO, Ms. Marijin P. Mansalay, MISO, Mr. Joselito R. Sanchez, the Admin Officer 4 of the Mayor's Office, Ms. Sharon Umbad, Traffic Operations Officer, Mr. Jesse Macalos. To the family and friends of Honorable City Mayor Judy Chinamante, we would also like to extend our heartfelt thanks. The battalion commander of the SAF, Lieutenant Colonel Christopher M. Mendoza. The Kabadbaran City Police Station Chief of Police, Solomon E. Alimania Jr. That's all. Thank you. Thank you for coming. Siguro, picture taking.